ihang gitagaan iyang pagumangkon, kuan siguro niya pagumangkon mga 10 years old. Niya yung gitagaan og 500. Ana siya nga, tagaan ti kag 500 kung kaning mga basura diri mahipos nimo ni manilig ka didto unsa iyang mga pangsugoon buhaton niya. Sugot sa diyang pagumangkon. So moto usa ka adlaw niulig sayo ang tiyo. Tinga siya. Nalagyang silingan nga bata diri. Silingan nga bata mo manoy nang limpyo, nanilhig, nang hipos. Tunungutan na siya dong. Unsam ka diri dong? So nga, ay gi sweldoan ko ni Junior. Tagaan ko niya 100. Ako rin ning iposo diri. So ang nitabo day, iyang pagumangkon, tagaan niya 500. Ang 100 sa 500, iyang gihatag atong silingan. Mure nang limpyo dito. So, kato yung pagumangkon, hayahay kayo. Huwag sa kayo. Muna gitawag og outsourcing. Grabe nga mindset. Kaning bataan ni nani future, mahimo ni siyang negosyante. Check the mic and make sure it sound right, boys.